Hello, good morning. Again, by the way, this is Rhea. So, nibalik ko para muhatag na pagtambag ninyo. Especially katong mga kuan kana about sa ilang love life and everything. So, ang topic nato karon is kung unsaon nimo pagkahibalo nga ang imong uyab loyal pa ba nimo. So, unsa may una natong buhaton ana kung naay makita nato nga kanang loyal pa nato ang atong uyab. So again, first and foremost, atong obserbahan sila kung kanang unsay nabuhat nila sa nagsungko. For example, sweet sila sa una, nya karon dili na. So, makita man nato na nga murag na ay nausob. Diha na nato sila mapansin nga murag lahi na jud ang tanan. Then dili sa akong gingon, dili ta magpataka og tong kanang nalatay madunggan nga istorya sa laing tao din mo ta. So, we need to figure it out first. So, atong obserbaran ng tawhana kung ana ba siya gibuhat nga unsa. So, dili sa ta magpatakag kuan kanang totoo ng mga chismis ng mga tao unless kung kita dyan naka-observe. So, like for example, sige ko kayong example, kanang switch siya sa una niya karon wala na then kuan sa una makabalo ka sa mga password din karon wala na yung mga kuan ang password siyang cellphone. So lahira jud ang tanan. So kung unang buhaton nimo is to confront that person. So ikonpuntahan jud na nimo siya, imo jud istoryahon nga wag lahi na lagi ka, murag di na ka parehas sa una. Dayon kung mayor siya nga wala, then wala lang po, ay lang po kakuan. Dayon, kuan kanang panay, for example, ay nakita nga nakigistorya siya tao nga murag kakaiba sa kuan, ayaw lang po pataka og dasman. Ug mo dasmag ka, be sure nga kanang nana jud gibuhat nga daot na, like for example, nagkuan na sila, gakisa na gahag or kabalo na ka, ug nana kay nasakpan nga unsa diha. Diya na ka mo kuan, pero so, sa upo ikatambag no, dili pud angay pud ta nga mamisikal. So, kung masakitan ta, ang angay jung buhaton is kanang wala na lang. Just so be it. Maggaba ra, ginuoray mahibalo nila kay kung ma-physical ta na kuan man naman tayong kaso ana isa pa din lain na dai nang kuan nga kuan ka kanang mo dapat man dai ka. So di ka mang dapat dayon makaunahuna dayon kag kuan ana makaunahuna dayon kag pandito diha na din ka makahunahunag ka naman kung anak ka kanang imo dali ipabarang padaot para magabaan dit gusto nimo nga maimuha ra gyud dili man na ingana oy oo una nahigugma ka ng tawhana so kuan jud ka na gusto nimo maimuha unfair pa kasi mong part no nga ikaw ray nahigugma niya siya wala na ayaw na ipilit mo ko galingon oy pag ingana na gani, kuha na dayon. Di majud na ang kuha. So, move on. So, ato na lang nang ibali atong kaugalingon sa mga butang para malintan na siya. So, dili na taangay nga kuha. Dapat atong i-consider ang kaugalingon nga unfair. Kaya ano, ikaw rin igugma siya, wala. No, so, kinahanglan nga, mangita taglain. Atong tag doon. So, iampo ang tanan. May lain kung mag-ampo ta. At isalig sa tanan sa Ginoo. Kay, all things nga ginakuan is sa Ginoo ra man ang tanan. Part nga tambag, o sa last part na tambag na ako, for example, og nagabulag na mo ng tawhana or lahi na jud ang tanan, ayaw pod pangita dayon og pangita dayon ka nang makakita dayon kag uyab agad-agad para lang mahimo dayon palakit butas. Di na maayo eh. Magtagad jud ka at the right time, at the right place or right whatever nga kinahanglan nga sakto jud dili kay para lang makabalos ka dili na maayo kinahanglan jud nga ang imong gugma sa tao kana jud sakto dili kay gidali-dali ka kinahanglan pag kumang anang uyab mo adto na po ka sa pikas pa pug ka burikat ka kay dako di ka gwanta katol mo nang pagtagad dili na ingana mo magabaan pug ka oy kay sa imong kabigat la dali ra kay gusto mo uyab dahil so di ka kagwanta nga kinahanglan di ka single, kinahanglan single ka, kinahanglan dili maabtan og mga tuig.